karadyo, aniya sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play that. Unong binay? Unong! Mohonong? Ganun nang honong mata din hibusing? Dinhi binay. Anhita ining dapita mo tago. Mutago na yun di ay ka? Oh, kitang duha man ako. Gikan kang lira. Mamising na sab ka ini? Kitang duha ang mamising Binoy. Unsa? Oh, okay. Bakasyonin ako uban nimo. Unya, asa mata karon? Mangitadag ka abang ang bahay ni. Oh, ako'y bahala. Kanang dili daling matultulan. Nga abanganan, ha? Upatik. Pero, wa ka mabalakan ni Papa nimo. Wa, Binoy. Musibat sa tasiyag iya. Unsa? Drama ra day ang yang atake? Ed, mamauli na ba ito sa bahay? Dili una. Asa man dito? Sa probinsya, sa akong usa ka anak. Nanawag ko ni Nick. Siya una ang motiman sa negosyo. Mayo kay nakahuna-una ka nga mo balhin o na upay. Pero, dili ka pa himong tanilira sinang sedes nga moray na hibilin dito. Wa na nako mauna na. Ikaw ang angay nga mubalik sa bahay. Ian! Ian! Alexa! Nagsadas! Ma'am, Pamela! Buda ka gihapon ni pauli. Hain si Ian! Hain si Alexa! Si Ed! Ala, wa man sila mamauli din ma'am. Oy, unsa man di ay nahitabo? Aw, unsa man ka? Asawa na gyud ka ni Dong Ian? Wa may na yun nga magkasal kay Yataki si Ed. Pero way nahiba ako na hain siya hospital dada. Hala no, giatake si Sir Ed atol sa seremonya sa inyong kasal? Oh! Panuway! Naatol ko niya pag-atake nga may pasok ko paingon sa altar. Uy, unsa gud di ay? Ikaw pa manggoy na balik din ni kasal, ma'am. Bakalagot! Bakalagot! Ganun na hitabo pa din. Ay, cancel na gyud ay ang kasal? Ma-postpone lang eh! Dili ni cancel! Aw, Niyarta. May oras pa nga makabalik ka sa bahay, Edmond. Ihatod si Alexa sa bahay. Sir. Okay lang ka din eh, Ed. Dili mahimo nga matultulan ko ni Lira. Sige. Kung maunay mong gusto. Ikaw una bahala sa itong negosyo. Magtawganay lang ta. Mag-Zoom meeting lang unya ta ninyo. Unsay ikasulti mo ning dapita, busing? Okay na ni. Hala no? Nakaikyas gyud ka sa kasal? Kung wa patakiha si Papa nimo, na nakayes ay do na gyud ka karong oras sa busing. Mao gyud, Binoy. Utang ko sa kong amahan ang akong kagawasan. Pero Kuya, usap kaayo, kung magkakita sa atong larihang, basin magpatakagukab na sab siyang babang maldita. dili lang unta madutlan si Papa sa ipanulti ni Lira. Huwag yun sa mga dagkong ospital si Ed Lira.
Unsa? Hain man ka di siya ang iyan. Dilisip ko buto nga sa gagmayng hospital siya gidani iyan. Pasagdi lang. Magpangunta na lang niya ako sa opisina. Buset! Kamaayo kong ipamusulog tao ini, oy! Lira, kalma. Sawa na magunot ako ni iyan ini mga orasa. Ayaw yun pagbiya diha bisan unsa pa'y buhato nila. Mabdos ka sa anak ni Ian. Busa, ila kang tulubagon. Salamat sa mong pagkatod na ako din sa bayat man. Kira, ma'am. Alexa, dali, ere. Nang sadas? Anong nagtago-tago man kadiya sa luyo sa tanom? Paibawon talang kaday, nga nasa sod si Ma'am Lira, og siga kay matas kasuko. Maayo kay niya ka na, Alexa! Hain si Ian! Hain hospitalan ninyo gi-admit si Tito Ed! Dili mahimong mahibaw ka kung hain karon sa Ed. Mao ba? Ha? Unsa man ka? Gusto gi ka mahimong impierno ang imong kinabuhi? Ha, Alexa? Anad ko ng impyernong kinabuhi, Lira. Busa, ayaw na lang ko kadluka. Musukol ka na nako? Gusto na gini ka mamatay si Tito Ed? Amo siya gitaguan aron dili nimo siya mapatay. Isog na gyud ay ka! Ikaw ang isog ug dili ako. Sulti na! Kulhain si Tito Ed og iyan! Ay, naunsa man ang Lira in town. Sultihin ko! Ay, hala! Da, mao na, ikaw may mamugno, nga ikaw pa yung matumba, mao ka. Mayo tingaling nga mo kalma ka lang, Lira. Ay, ipamugusan niya mong kaugalingon ni Ian. May anak kami! Lira? Hala! Hala, ginoo ko! Dugo! Lira? No! No! Ako, baby! Dili ba yung makuha ako, baby? Dili! Nagsadas! Dala na to sa ospital! Ako'y musulbad sa imong problema, Ian. Mao din ang sulbad nga giingon ni Papa nako. Atakihon siya sa kasing-kasing aron dili mahinayon nga mong kasal ni Lira. Niya, paday ka din sa kamay veranda, boss. Binay, naguna-una lang ko sa mga nahitabo. Kanlit bitaw kayo ang hitabo, no? Pinangga gyud kasi mo papa, bossing. Napugos gyud siya inartista. Kanang wala ko makita ni Papa, Binoy. Wa na ka mahiubos ni papa nimo, bossing. Tungod sa iyong gibuhat, nakuha na nga akong kalagot niya. Kini mo iklarong na ospital. Mag-ampot na nga dili lang unta makuha ang gisabak ni Lira. Na, pag itay mahimo kung makuha, day. Unsaon kiat man kaayo tong bayhana, mangisog man, kusog king mangaway. Pero ako siya natukmod nang. Ay, saksi baya ko, day. Siyang miunog pasakit nimo. Mao nga natukmod nimo siya. Uy, sa ang ilang anak ni Ian sa sahat ni Lira ng sadas. Nang... Ay, yan ang doktor nga nag-atiman ni Lira, day. Doc, kumusta na ang pasyente? I'm sorry. Nakuha gid ang baby. Ginoo ko. Lira, Ikaw ang nakaingon nga namatay ang among baby ni Ian. Ikaw, Alexa! nakatampo ka sa Lira. Kung mo pa ko mo pasakiti, dili na ka tukod. Ikaw ginagsadaan sa tanan! Ikaw! Sorry. Pero usahay, ang atong daotang binuhatan, musumbalik ka na to. Busa maayo tingali nga mag-usab ka na, Lira.
Osbo na ako. Sorry. Doon sa may mabuhato ni ini karon. Wa na ang bata nga may makapugos ni Ian sa pagpangasawan ako. Panuway! Hello, James. Hain ka karon. James, gipatay ni Alex sa gatong anak. Ha? Huwag mong ipasabot. Nakuha ang atong baby. Busa, ipanimaw siya, James. Panimasli si Alexa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!